ligo lagi ni rong tura kay. Liwat sa ribbon nga ligo. Buon ko na kay. Ano nga nag-abot mo maibog sa motor ko. Uyap. Ido ta may pagkahugas diri brad. Indo ni diri kay para ni sa simbol ba. Pero pwede rin siguro sa kontrata rin, no? Dito, sumuha na. Sus, nakadakot kayo sa pakro, di maki. Kita. Tura niya, ini liwatas na giya rin. Sagay, patay, buong baba. Sampung baba, hop. Tambay na eh. Nani maligo o panagsaba kay yawa ka lang nag-abot to maibog sa itong taga to ini besay Hubog na to ani. Kuma? Dini siya madawat ng tibok 20. Tibok 5 rin ito ato. Tangkuka. Init na lagi. Ay! Saan bubog daw ma? Kuman sa Brad. Puli lang ko na Brad. May gini go on panagsali atong motor right Gaya angka dong. Tanging mga kulay ko taya sa motor. Balay panghambog sa usawa nga ang akong motor limpyo pas kong naong siya rubi siya maibog ng motor bahala di siya maibog na ko iwa ko iligo maayo magtrabaho ito na ko gasang ko yung Muhammad tingnan ko nga basta Muhammad ka lang okay oh paabot sa ko
A few moments later. Siplik di meluko yung sawaha. Lakos sa Ay! Kaday! Tawan lagi ka. Danas, kuasa rin, danas. Huwag kang tingaan eh. Motor na mga. Oo, natinga ay. Kasi sinawa. Yung motor. So, yung nagbuhay. Wa nagkalimao. Pulis makot ng hagis. Bawa, biyak ka nga. O kaligo. Wa sa kayo kaligo. Di mo gigabaligo. Kaya bawa, magkanga. Ito yung nagwaya, maorya po ni. Pulos maot na daan niya. Matinga pa ka. Eh, pang motor kay. Huna kagligo ikaw. Naligo lang mo kapil. Sige, sige. Ano, sige. Yo, duwa tayo. Ano pa magkasunod lang? Ligo. Wala ni mo kayo po. Biyak ka nga. Ano ang ba? Eh, sige. Kuan kay. May pewa kung pundi noon. Suko mo ka? Suko di ko na istorya ng buong sa tinuod. Buwa isang suko. Istorya ng buong sa tinuod nga. Wagi kay ligo. Ligo ang ganahan ka. Ano siya man ka? May magani kaya ang motor ni mo. Mo siguro na kong ligo. Kaya na ako. Yun sa mga pagligo. Oh, siyempre. Utan awa ko na na. Hugaw pa man lagi na. Hugaw. Humar ng mata ay. Pangalaan mo hugaw. Hugawa eh. Kalimpyo na na. Ang ato ba ang limpyo, dewe? Yun sa. Nanom sa ning bata nga magsige manighilak. To. Pre. Pwede naman, nakaluto na ka. Ito na ko. Parang tubig imo da. Lutoon itakpan ka na ininiton. Ngayon ka maingon. Nakaluto na ba ka? At sinila sa ring dodong asa madi ay mao manigilak-kilakan niya. Samtaon muli ta diri ba tagaan ta niyo yung mga problema. Hindi siya naglipay ko gikan dito. Ayaw ko na ang problema. Problema. Taga lagi problema ning ko ramang ka diha. Nya ni sige manigilak. Utan ano? Unsa siya? Ano ilang ka? Wala kay sinilas. Maot ay.